Commission on Human Rights mosulsi usab sa sunod-sunod nga mga pagpamusil o pagsuway nga pagpamusil nga gilambigit kang PDEA agent Von Rian Tecson o ni Tejero Barangay Captain Giselo Kadungog. Siluan Mirondina sa report. Usa ka team of investigators ang giumol karon sa Commission on Human Rights aron mo imbestigar sa pagpusil patay kang PDEA agent Von Rian Tecson. Samtang laing team of investigators usab ang gitahasan sa pagsusi sa gikatahong suway nga pagpusil kang Tejero Barangay Councilor Giselo Kadungog. Matod ni CHR7 Chief Investigator Leo Villarino, mihimo gilayon sila og moto proprio investigation human migawas ang mga taho sa posibilidad nga may mga pulis nga nalambigit sa maong mga insidente. Gihulagway ni Villarino nga disturbing na ang sunod-sunod nga mga pagpamusil. What is alarming about all of this is that police officers are allegedly involved in these incidents. What is also disturbing is ang istorya, the explanations coming from our police officials seem to not to jive with the actual incidents, no? Gitataw hinuon ni Villarino nga wala pay mga kabanay sa duha ka mga biktima ang midangop sa ilang buhatan. Iyang giangkon nga naglisod usab sila karon pagkuha sa habig sa kapulisan tungod kay nagdumili kini pag-cooperate sa ilang investigasyon. Ang atong tanang mga sabina ad testificando mo kanang subpoena dusis tecum requiring the police to produce certain reports are not being complied with, no? Simply by the reason nga mingon sila nga they have to seek clearance from their central office sa Camp Crame before they can give us even a single piece of document. Busa nang hinaot ang Commission on Human Rights nga unta magpakabana ang publiko sa mga panghitabo sa palibot ilabi na kung naglambigit kini sa mga pagpangabuso. Luan Mirondina, Balitang Basda.